Ginapakaulawan ko sa akong inahan sa social media. DJ Sam, maayong hapon kanimo, ingon mana sa imo mga viewers online. Tawagan na lang ko sa pangalang Army. Wa ko'y patambagan na sa imuhang problema o ingon mana sa imuhang mga viewers. Pero gusto lang na akong basahon nimo ang akong mensahe nga dili na ako maistorya para sa akong inahan. Unta, mabasa nimo ni. Mao ni ako ang message para sa akong mama DJ Sam nga kadalihok post sa social media. Dear Mama, dugay na unta kaayo nako ning gitago nga pagbati sa imuha. Dugay na unta kay nako ning gusto nga i-confront og isulti sa imuha. Kada mag-post man gud ka og mga butang bahin nako sa Facebook. Labi na kung mga sayop nako sakit kaayo ma. Murag imong gipakita sa kalibutan nga napakyas ko. Nga wa kagiganahan nga anak ko nimo. Ug ang masakit pa, gikan kini sa imuha nga kaugalingon akong inahan. Nasabtan ako ma nga usahay gusto nimong mag-share, tingali para makakuha kag tambag, maibsan ang imong gibati, ma-share pod nimo ang imong gibati para mo gaan-gaana. Pero murag ako manggod ang imong gihimong pulutan para sa tanan. Dili lang ni magpabilin sa atong balay ma, kundi maabot kini sa mga kauban nako, mga kaila, mga silingan, o bisan kinsa man nga nagtan-aw sa imuhang post. 17 anyos pa ko ma. Kinahanglan pa nako og guidance gikan sa imuha. And I think dili solusyon nga i-post o pakaulawan ko nimo sa social media para matarong og maplastar ang sayop na akong nabuhat sa panimalay. Ma, ang sayop maunta ang magtudlo nako sa hustong dalan. Maghatag og leksyon. Dili ang magpabilin nga marka sa akong pangalan. Kung i-post man gud nimo ma sa social media, kana magpernamente na. Bisan pag imuha nang i-delete pag abot sa umaabot, naagihapon na ang screenshots. Naagyapon ang bakas ug naagyapon na sa hunahuna sa mga tao nga nakabasaan na. Di na nato na makontrol. Tungod niini usahay dili na ko mo share sa akong problema nimo ma. Nahadlo ko nga mahimo na usab kini nga imong i-post sa social media. Kay imbis nga mangita ko og comfort sa imuha, napugos na lang ko nga magtago sa akong gibati. Tungod nahadlo ko nga basin imong ibalandra sa social media ug mapakaulawan pa ko nimo. Makakabaw ko nga imuha man ang Facebook. Pero kung bahin na kini nako, apil pod niini ang akong dangal ug kaugmaon ma. Ang mga words nga imuhang ginasulat o ginagamit online, dili lang na mawala sa hangin ma. Mupabili na ug mupadayon nga musunod sa ako hangtod sa hangtod. Masakit pagyud kaayo ma nga mura bitaw ang imong mas ginapakita o ginaflex sa social media akong mga kapakyasan kaysa sa ako ang kalampusan. Ang akong paningkamot murag dili nimo makita, pero akong mga sayop murag imong ipabuto dayon sa tanan. Wa ko mag-ingon ma nga undang nagpost sa social media. Apan mo hangyo lang ko nga protektahipod ko. Pareha sa pagprotekta sa imong kaugalingon, nga likayan gani nato nga dili mo gawas ang atong mga baho sa laing tao. Dili man lagi ka magbunyag og pribado ni mga problema. Pero nganong mahimo man nimong ibulgar ang akong kasaypanan sa social media. Ma, love ta kaayo ka. Nasayod ko nga nagpaningkamot ka para sa ako Pero palihog, sabda nga kada post nimo bahin na sa akong mga sayop. Mura ka na og gamay nga samad ma nga dili gyud dali nga maayo. Sigihan og kutkot sa mga tao nga nakabasaan na sa social media. Hinaot ma nga kung do naman kay problema nako, istoryahon ko nimo og i-discuss nato nagtarong sa panimalay. Tungod kay dili man na siya masulbad, pinaagi sa likes, heart o bisan unsa pa man nga reaksyon sa social media ma. Gifiestahan na kaayo ko nila. Ma, i-remind lang nako nga anak ko nimo. Dapat protektahan ko nimo sa tanang butang sama sa akong pagprotekta pod sa imuha. Ayaw na kalimti ma. Inahanta ka, anak ko nimo, o
og magpamilya ta. Unta ma-realize og madunggan ni sa akong mga follower pod nimo DJ Sam sa social media. Dagan kayong salamat DJ Sam sa paghatag pagtagad ding akong problema. Hinaot nga dili lang sa akong inahan, kundi pati na pod sa mga inahan nga mahilig diha mag-post og sayop sa ilang mga anak sa social media. God bless sa imong programa DJ Sam. Imong follower DJ Sam, Army.